akong i-share karon mga kaigsuonan, usan ni sa mga gisulti sa Biblia nga ang Dios makahimo sa extra niyang panalangin, no? Extravagant of blessing. Kay nakabalo ko nga ang Dios nga atong gialagaran maoy tag-iya sa tanang panalangin. Okay. Now akong i-share karon dinhi sa libro sa Lucas. No, Lucas kapitulo 5, versikulo 3 ngadto sa 8 ato ning tugutan nga ang Dios karon manglihok niini. Now ako ning basahon, nagingon dinhi, miluwas si Jesus sa usa ni ining sakayan nga iya ni Simon. O gihangyo niya si Simon pagtulod ni ini og diyutay ngadto sa tubig. Unya milingkod si Jesus sa sakayan. Milingkod si Jesus sa sakayan o gitudluan niya ang mga tinun-an. Sa pagkakahuman na niyag sulti, giingnan niya si Simon, palawod kamo og itaktak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo. Si Simon mitubag magtutudlo, naghago kami sa tibuok gabi og wala kami nakuha. Apan kay nagsugo kaman akong itaktak ang mga pukot. 6. Ilang gitaktak ang mga pukot og hilabihan kadaghang isda ang ilang nakuha. Nga tungod ni ini ang ilang mga pukot hapit na magisi. Busa gikamay nila ang ilang mga kauban dito sa laing sakayan aron muduol og mutabang kanila. Nanuol ang ilang mga kauban og ilang gipuno pag-ayo sa isda ang duha kasakayan. Nga tungod ni ini hapit na sila malunod. Pagkakita ni Simon Pedro sa nahitabo, miluhod siya sa atubangan ni Jesus og miingon, palayo kanako Ginoo, kay makasasala ako. Mao kini ang pulong sa Ginoo karon, magampo ta alang niini. Labing gamhanan ug balaan namo nga Dios nga naa sa langit, amo kang gidaig nga ikaw ang Dios nga maoy magbubuhat sa tanang butang, sa mga makita o dili makita. Niining orasa karon Ginoo, ania kining imong alagad nga imo Ginoo nga gamiton karon sa pagpadayag, sa paghatag load ngadto sa imong mga kaanakan, sa imong mga bulawanong pulong. Dihugi ko nga imong alagad karon nga di ko manulti sa akong kaugalingon, kundi manulti ko pinaagi sa imong gahom. Ako nagampo karon nga mahimong inablihan ang among idulungog, mainablihan ang among kasing-kasing, unya amo ning masalod karon Ginoo ang imong panalangin. Ako kining ginatugyan nimo, ako kining isalig nimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. So, dinhi atong makit-an mga kaigsuonan nga gisulti sa maong libro, no? Gisulti sa maong libro, common kaayo ni. Common kaayo ni nga mga panghitabo sa Biblia. Gisulti ni sa Biblia mga kaigsuonan tungod kay importante ni siya. Na unsa ni ka-importante? Tan-awo na to. Na versikulo 3, tan-awo na to ang versikulo 3. Kinsay angayan nga makadawat og panalangin. Kinsa di ining tao nga angayan nga mudawat sa iyang panalangin. No, mo ni. Okay. Ingon din miluwas si Jesus sa usa ni ining sakayan nga iya ni Simon. O gihangyo niya si Simon sa pagtulod ni ini og diyutay ngadto sa tubig. Now atong makita mga kahigalaan, mga kaigsuonan, unsay gihimo ni Ginoong Hesus, ang sakayan ni Simon Pedro iyang gisakyan. Iyang gisakyan, tanawa ra gud.
Tanawa ragod, ingon siya again, miluwas kana mga kaigsuonan sa laing termino, misakay. Misakay si Simon, misakay si Ginoong Hesus sa sakayan ni Simon Pedro. Iyang gisakyan ang sakayan. Unya unsay iyang gibuhat, didto nagalingkod siya og nagwali, nagapanudlo ngadto sa mga katawhan nga nagsanta iya sa pagduol, pagpunsisok, nagsigig sunod-sunod ni Ginoong Hesukristo kay gusto sila nga makadungog sa maong ebanghelyo sa Ginoo. Abi ninyo mga kaigsuonan, abi ninyo karon niining orasa dinhi nato masayran nga unsa di ay kaimportante ang imong pagpaminaw. Hello, unsa kaimportante ang imong pagpaminaw? Unsa kaimportante sa Ginoo ang imong oras? Unsa kaimportante sa Ginoo ang imong adlaw, ang imong panahon karon? Ang imong panahon karon unsa na kaimportante sa Ginoo? Importante gyud kaayo na niya. Ako kang sayran. Ako kang ingnon nga grabe ka espesyal sa Ginoo ang imong oras karon. Nalipay siya nimo. Nalipay siya nimo. Pasagdahi nga karong orasa, mulihok ang tabang sa Ginoo. Paabot siya sa iyang milagro, paabot siya sa iyang tabang kay ang atong Dios wala mausab. Ang atong Dios mao sa kagahapon og karon og ugma. Kung gusto kag milagro, naghimog milagro ang Ginoo gahapon. Karon pod mohimo siyag milagro nimo. Ang atong buhaton lamang, relax lang ka dinha kay gamiton kas Ginoo. Hallelujah. Tan-awo na to pagbalik. Unsay gihimo ni Ginoong Hesukristo? Gikan si Pedro nanagat. Naa sila sa baybay. Buntag to sayo. Kay ingon man siya nga tibuok gabi sa ato pa buntag yun to. Karon, unsay gihimo ni Ginoong Hesus? Gigamit niyang stage. Gigamit niya nga stage, mga igsuon. Ako mo ingon nimo. Relax lang ka dinha, no? Relax lang ka. Unsay gihimo niya? Naghimo siyag stage didto sa dagat. Unsay iyang gisakyan? Ang sakayan ni Pedro. Sakayan ni Pedro. Tanawa lang. Ay lagsaba diha, relax lang ka, no? Relax lang. Kay ako ning isulti nimo karon nga unsa kagamhanan ang Dios. Now, ingon siya dinhi, mingon si Ginoong Hesus, onya milingkod si Hesus sa sakayan o gitudloan niya ang mga tawo. Ang mga tawo na minaw. Now, sa bersikulo 4, human nga mingwali si Ginoong Hesukristo, human nga manulti siya, tanawa. Ingon sa 4. Sa nahuman na siyag sulti, giingna niya si Simon, palawod kamo og itaktak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo. Okay? Unsay gisulti ni Ginoong Hesus? Itaktak ang inyong pukot aron makakuha kamo. Unsay tubag sa tawo? Usahay kita nga tawo mutuo ta pag naatay makita. Di ba tinuod? Ang klaro nga pagkaistorya, si Ginoong Hesus kaliwat sa panday. Kaliwat siyang panday. Unya, si Pedro, unsa iyang kaliwat? Mananagat. Kinsay maayo managat? Ang panday o ang mananagat? Ang mananagat, simpre. Di ba? Makasulti ta ana. Usahay, adunay mga eksperto nga makaingunta nga mas maayo pa kuniya. Di ba? Mas makasulti ka nga mas maayo kuniya tungod kay nakita po nimo ang imong kapasidad. Nakita nimo unsay imong abilidad.
nakita nimo kung sa imong estado karon sa imong kinabuhi. But sayran kanako higala igsoon niining orasa gina-consider sa Dios nga kung dili ka musugot sa iyang sugo, dili kaniya panalanginan. Ha? Kung mga tarungan ka gayon, mga tarungan na lang ka forever. Pero tanawa si Pedro, naulawan. Nga naman, unsa man iyang gisulti, mingrepyo siya sa gisultis Ginoo. Ha? Pero ang Ginoo lagi, dili man parehas og taong mahiubos dayon. Ha? Dili man siya parehas og taong nga mangluo dayon. Dili man siya ingon ana, ingon si Pedro, tanawon na to. Versikulo 5, unsay gisulti ni Pedro dinha. Ingon siya, si Simon mitubag magtutudlo, naghago kami sa tibuok gabi, og wala kami nakuha. Apan kay nagsugo kaman, itaktak ang mga pukot. Ha? Ingon siya, apan kay nagsugo kaman, amo na lang ning itaktak. Tanawa? Amo na lang ning itaktak. Pero luyo ato, misulti siya, unsay gisulti ni Simon, ingon siya, mura ba siya nga, kunhon pod ko nimo, nga mananagat man ko. Mananagat man ko, magwawali ramang ka. Di ba? Di ba? Kabantay mo, ana? Nakabantay ka nga, ang ekspertos Ginoo, mga kaigsuonan, gilimitahan ni Pedro, tungod kay iyang nakita, nga siya usa ka eksperto sa pagpanagat. Pero kung ang Dios gani musugo nimo, oy, ato gyud nang buhaton. Tanawa na to. Ingon sa dinhi sa bersikulo 6, ilang gitaktak ang pukot og hilabihan kadaghang isda ang ilang nakuha, nga tungod niini ang ilang mga pukot hapit magisi. Ngano man, tungod kay kung gamiton gani sa Ginoo imong kinabuhi, iya kang punon og panalangin. Amen. Iya kang punon sa panalangin. Basta kay magpagamit kas Ginoo. Basta kay magpagamit kas Ginoo. Ayaw ba duha-duha? Ayaw ba og limit? Usahay manggod, limitado ta usahay. Kay dili man ta magpagamit para sa Ginoo, kay di ko kabalo mo sulti Ginoo, dili ko kabalo mo share sa imong pulong, dili ko kabalo mo ampo Ginoo, dili ko maayo mo sulti Ginoo. Usahay mo repyos ta, og diha pod sa paghatag sa panalapi, og diha pod sa paghatag ikapulo, mingon puta nga dako ra pod kayo ng ikapulo Ginoo, dako ra pod kayo kay 10% sa akong income. Muhatag ta, usahay gamayon na to. Usahay mo hatag ta, katura bagyong dunot-dunot na, dili na rabatong tuskig, no? Pero sa diha di ay magamit ta, no? Kana di ay gamiton tas Ginoo, mga kaigsuonan, mao di ay nay usa ka paagi nga iya kang punon sa iyang panalangin. Nganong napuno ang sakayan ni Pedro? Pangutana ko ninyo, nganong napuno? Tungod kay gigamit sa Dios. Amen. Nganong napuno ang sakayan ni Pedro? Tungod kay maoy gisakyan sa Ginoo. Ang imong kinabuhi karon nga maoy gipuy-an sa Holy Spirit, maoy gipuy-an sa Dios, iya nang punon nga naman kay naa mipuyo si Kristo diha nimo. Palakpakan na to ang Ginoo kay siya maayo sa atong kinabuhi. Unsa kuno? Unsay gibuhat dinhi? Makita nimo nga ang Dios, mga kaigsuonan, doon na siya'y abilidad, kapasidad, power, gahom, nga makahimo siya sa pag-connect sa mga isda ngadto sa pukot, mga kaigsuonan. Nga naman, kay ang sakayan ni Pedro nagamit ingon nga instrumento nga nagamit niya nga iyang gigamit para sa pagwali. Sa ato pa, kung ang imo diyan kinabuhi nagamit pod sa pagwali, iya kang panalanginan. Unsa may purpose? Unsa may katuyuan, nganong naata, dili tanan pastor, dili tanan magwawali, nganuman kay ang uban iyang gamiton sa salapianon nga bahin. Maoy muhatag og pliti, maoy mo support sa pamasahe, maoy muhatag og pagkaon, muhatag og bugas, kung napanalanginan kas Ginoo, nganong dili nimo na kaya. Pero kung napanalanginan gyud kag maayos Ginoo,
Kaya nimo nang ihatag. Nganuman nagamit ka sa Ginoo ingon nga instrumento nga makatabang ngadto sa mga alagad sa Dios. Nindot kaayo mga kaigsuon, ano? Nindot kaayo kung nagamit tas Ginoo. Magpagamit ta. Uy, magpagamit ta. Lami kay pulong karon nga dili ni mabayran og salapi. Di ni mabayran og sapi. Hallelujah. Ikaw nga naglingkod karon din ha, ikaw nga nagstandby karon din ha. Relax igsuon. Kay naay buhaton ang Ginoo diha nimo karon. Halagi, naay buhaton ang Ginoo, tanaw na to. Baliko na to. Ingon sa dinhi. Bersikulo 7, bersikulo 6. Ingon sa ilang gitaktak ang ilang mga pukot sa ato pa, ni action sila. Mibuhan sila. Nasulayi ko no be. Sulayi ko no og taktak ng imong pukot be. Sulayi ko no di ba makita nimo unsaon ka pag bless sa Dios. Ingon sa bersikulo 7. Ingon sa busag gikamay nila ang ilang mga kauban dito sa laing sakayan aron muduol og mutabang kanila. Nanuol ang ilang mga kauban og ilang gipuno pag-ayo sa isda ang duha kasakayan. Duha to sila kasakayan. Duha to sila kasakayan. Duha to sila kasakayan pero nganong ang sakayan raman ni Pedro maoy na puno. Kay maora lagi nagamit. Dili di ay pwede nga moingon ka karon nga panalangin ni pud ko Ginoo kay kauban ni. Panalangin ni pud ko Ginoo kay parente mi. Dili di ay individual di ay nga kun magamit di ay tas Ginoo, individual nga panalanginan di ay ta. Amen. Magamit ha? Amen. Magamit. Magamit pa. Individual, dili di ay pwede nga ang kaluwasan nga pwede nimong dadon tong imong tapad, dadon nimo imong silingan, dadon nimo imong paryente, imong asawa, imong bana. Luwasa mi Ginoo mo, akong anak luwasa po ni kay nangalagad man ko nimo. Individual, magampo di ay. Ang pagampo gihapon kamay ba? Di ba? Prayer man to. Alay mo diri. Daghan kay diri sharing of blessing. Kung dunay revival mga kaigsunan nga nahitabo sa time ni adtong orasa, dunay blessing nga nahitabo ni adtong orasa, nakita nila nga kinahanglan day mo share me. Kung nakakita day kaigsuon karon sa imong kapasidad, sa imong kahimtang, sa imong kinabuhi, nga pirti na nimong dagayaa, pirti na nimong panalangina, pirti na nimong daghanas panalangin dina, ayaw gyud sulo-sulo. Ayaw gyud og kumpiyansa nga relax ra kada kamao gyud kang mo share, kamao day itang mutabang, kamao day itang muhatag. Nganuman kay pinaagi di anak mga kaigsuonan, dili ta malunod. Amen. Di ta malunod. Bugat man kayo. Kita bugat. Dili ka larga. Kung puno na gyud kay wala to sila nanghatag. Wala to sila manghatag. Unsa kay mahitabo to? Unsa kay mahitabo? Muunlod yun to. Muunlod yun to. Or, ang pukot magisi. Magampo ta nga, Lord, tabangi ko nga mahimo kong muuswag o magamit ko nimo. Amen. Magamit ko para sa imong kahimayaan. Magamit ko Ginoo para sa imong parasan. Kay kana nga paagi igsoon, kabalo ang Ginoo na, di pwede nimo plastik-plastikan ng Ginoo. Nakabalo siya nga iya kang panalanginan. Panalanginan yung kas Ginoo. Salamat kayo sa Ginoo nini. Nga kini nga pulong mga kaisonan makahatag ni pag-able sa atong kinabuhi. Paable ta ba? Nga kinahanglan day nga kamautang mo share. Uy, kamautang mo share nga to sa uban. Share your blessing. Nga naman, kay malunod ka. Malunod ka. Di ka kabalo mo share, malunod ka. Pero dili pwede nga ipanghambog na to. Ug na kay ihatag igsoon, ayaw ipanghambog sa Facebook. Ayaw ipanghambog sa YouTube. Ayaw ipang video. Ug na kay itabang, no? Natay itabang, dili pwede nga maggamakag, ay, ako ning ihatag di mo ron. Kay, daghang mo subscribe na ko, ani. Dili pwede na. Dili pwede nga sana ibandira na to. Nga ako manggihatagon nga tao. Atong ihatag sa sikretong paagi kay ingon ang Biblia nga kung muhatag ka ayaw pagpahibalo. Ayaw pagpahibalo. Ayaw pahibawang puikas. Kamot. Salamat kay Ginoo mga kaigsonan ha. Si diri nga mga butang ilang gitawag ang ilang kauban. Kamo diha daghan na kay mong bugas panghatag mo. Daghan kay mong bulad panghatag mo.
O daghan kay mo ginamos, panghatag mo. Ayaw suluhan ninyo ng ginamos kay parat na. Ayaw suluhan ninyo ng bulad kay parat na. Makadaot na igsoon. Oh, manghatag yun. Oh, ug daghan kay mo mangga diha, panghatag pud mo mangga. Oh, ug daghan kay mo dinha og kwarta, panghatag pud mo. Oh, bitaw tinuon na akong gisulti. Lagi. Oh, kay kini nga proven and tested gyud nga gisulti sa Biblia. Sa diha nga sila, grabe ang nakita nila, oy, grabe ang gibuhat sa Ginoo. Muna nga, salamat kayo nga ang Dios mga kaigsonan wa mitugot nga unsa sila? Wa mitugot nga malunod sila. Kundili gigamit si Pedro sa Ginoo para makahatag ngadto sa iyang mga kaubang sakayan og tanan nga mga tao dito na panalanginan. Siguro, wala lang gisulti sa Biblia, wala lang gisulti nga nag-apod-apod silang tagsang kilo. Pero nanghatag ito sila. Nanghatag ito sila, oy. Ha? Daghan biya mga tao. Matabang kato nila kaon, matabang kato nila, nagkapin good, nagsobra good. Diba? Gipuno nila daan, ilang sakayan. Wala na lang gisulti din nga, o ilang ang uban, ilang gihatag-hatag, gato sa mga tao, nagdala silang tag-ura kabuok, tagutlong kilo. Kabantay mo ang daghan bitong isda sa, nabitay mga dagang isda nga mudunggo. Mga isda ba, bawal de kuno na ilabay. Bawal kuno na ilabay sa dagat. Oh, bawal kuno nang ibalik sa dagat. Kinahanglan gyud kuno ana ipanghatag. Oh, kay aron gyud kuno daghan pa. Biblical food. Biblical food. Muna nga, ug nadaghan na gani na diha ninyo, ayaw po nang, uy, mga 5 minutos na lang usa kanon, lagom-lagom na nasa rep, ayaw na nagipanghatag, ilabay na na. Oh, ilabay na. Kanang lami-lami pa, ipakaon. Oh, kanang presko pa, ipakaon. Pero murag apiki na, ayaw nagihatag. Oh, maulaw ta na. No? Kumahimo, ato ginang ampingan. Ampingan ginato na, share your blessing, nini nga gabi igsoon. Kana lang ang akong ikapabot nimo. Manghinaot ko nga natay nakatunan ha. Manghinaot ko nga kining pulong sa Ginoo nakapaabli ni sa atong kasing-kasing karon nga gikinahanglan di nga di ta mo limit sa Ginoo. Dili na to limitahan ng Dios. Unsay ka eksperto nimo karon? Unsay eksperto nimo? Ayaw paghunahuna nga eksperto ko ani. Pasagdahi og i-acknowledge ang Dios nga Lord tabangi ko aron makakaton ta gikan sa Ginoo siyang tabang. Makakaton ta gikan sa panalangin sa Ginoo mahimo tang malipayon. Dalay ko ngalan sa Ginoo nini nga kabuntago, nini nga kagabion. Salamat kayo sa Ginoo, ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Magampo ko. Salamat Ginoong Dios sa imong pagkamaayo, salamat sa imong pulong. Salamat Lord nga kining pulonga karon. Power kayo ni. Unya nito o mi o Dios nga sa diha nga magamit ninimo sama ni Pedro nga imong gigamit ang sakayan nga iyang gisakyan. Maopoy imong gigamit nga masudlan og daghang isda. Ug magamit gani ang among bulsa, magamit gani ang among pitaka, magamit gani ang among sakyanan, magamit gani ang unsa man ang among mga panudlanan karon nga gikuhaan aron magamit para nimo, mausab na ang imong punon Ginoo. Amen. Dalaygon ka Lord in the name of Jesus Christ. Siliyohin ni sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Hallelujah.